Dili mo bo sa napulo ang patay ug tulo ang missing tungod sa pag-igo sa bagyong Rolly sa nasod. Nga gikonsiderang pinakakusog nga bagyo nga miigo sa kalibutan kadto tuiga. Ani ang report. Daw gikuso-kuso sa kusog nga hangin kining mga punuan sa kahoy sa pipila ka mga lugar sa Camarines Sur. Dihang miigo ang bagyong Rolly sa Bicol Region kagahapon. Ug human sa tibok adlaw nga kabangis sa bagyo. Kini na ang kadaot nga dala niini. Miabot sa kapin 200 kabalay ang nadaot sa Pandan, Catanduanes. Sa post ni Ako Bicol Representative Zaldico, kapin 300 kabalay ang natabunan sa lahar gikan sa Bulkang Mayon. Ang Bicol Region ang labing apektado sa bagyong Rolly, nga gitawag nga pinakakusog nga bagyo sa karon nga miigo sa Pilipinas karong tuiga. Sigun sa Pag-asa, ikaupat naglandfall ang bagyong Rolly. Una kining naglandfall samtang super typhoon ang kategory niini sa Bato, Catanduanes ug Tiwi, Albay. Samtang nahimo kining typhoon dihang naglandfall sa San Francisco, Quezon ug Lobo sa Batangas. Sigun sa Office of the Civil Defense, dili maubusan na pulo ang namatay. Tulusab ang natalang missing ug kapin 100,000 kabanay ang ilabihang naapektuhan. Sa tala sa Pag-asa kaganinang alas 10 sa buntag, ana-ana bagyong Rolly nga usa ka tropical storm sa 195 kilometers west sa Subic, Zambales. Duna kini gikusgon nga 65 kilometers per hour ug unos nga 80 kilometers per hour. Naglihok kini padulong west sa gipaspason nga 20 kilometers per hour. Gipaabot nga mogawas na kini sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Kini ang ika-19 nga bagyo nga miigo sa nasod karong tuiga. Samtang nagpabilin ang gikusgon sa bagyong Shoni nga ana-ana sa Philippine Sea. Nahimutang kini kaganinang buntag sa 620 kilometers east sa Apari, Cagayan. Duna kini gikusgon nga 65 kilometers per hour ug unos nga 80 kilometers per hour. Naglihok kini padulong west-northwest sa gipaspason nga 40 kilometers per hour. Samtang gipaabot nga mogawas kini sa Par Sabado sa buntag. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.